Maayong adlaw mga higalag mga kaigsunan, nasab kita sa ato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo sa ikasiyam nga pangutana sa topiko nga dila lang ba sa Dios ang yawa? So, niining maong nga adlaw ang pangutana nagaingon. Ngano man nga ang pagkaon sa usa ka prutas usa ka dili maayong butang alang kang adan ug iba hinungdan sa pagpapahawa nila sa garden. No? So, unsa man ay problema niining prutas mga higalag magigsunan, no? Balikon ako ang pangutana ngano man nga ang pagkaon sa usa ka prutas usa ka dili mayong butang alang kang adan ug iba hinungdan sa pagpapahawa kanila sa garden, no? Ang Santiago 4 bersikulo 17 nag-ingon dinhi, kaniya nga nahibalos pagbuhat og maayo ug wala magbuhat niini ngadto kaniya kini sala. Ano ba, nahibalo kang maayo, nyawa ni mo buhata, sala na siya mga higalag mag-igsunan. Kaya kabalo ka nga sayop, kanya imong gihimo, alabaw na gyud kayong sala. Pero kini nga teksto mga kaigsunan, pag kanindot kayo nga teksto, kaniya nga nahibalo sa pagbuhat ug maayo, nahibalo kang maayo, ug wala ni mo buhata, ngadto kaniya kini usa ka dakong sala, no? Dugang nga teksto sa balang kasulatan nga ato ang tagno ng Indonesia na unang Juan 3 versikulo 4. Bisan kinsa nagabuhat og sala nagabuhat usab og kalapasan. Og ang sala mao ang pagka malapason, no? Bisan kinsa nga nagabuhat og sala nagabuhat usab sa kalapasan. Kay ang sala mao ang pagka malapason. Padayon ta mga higalag makisunan. Nag-ingon din sa dugang nga teksto nga ato mabasa sa balang kasulatan, nag-ingon din sa Henesis 3 bersikulo 22, nag-ingon, unya ang Ginoong Dios mingon, tanawa ang tao na himong sama sa usa ka nato sa pagkahibalo sa maayo og sa dawtan ug karon tingali unya nga ibayaw niya ang iyang kamot ug mukuha usab sa kahoy kinabuhi ug mukaon og mabuhi sa kahangturan, no? Dinhi mong makita mga higalag mag-igsunan na himong katalagmanon ang presensya ni Adan og ni Iba dito sa tanaman sa Eden. Ano man, kaysa dihang mukuha sila o mukaon sila sa kahoy kinabuhi, mabuhi na sila hangtod sa kamangturan, dili na sila makabato kamatayon, apan ang sala ilabihan na kayo. Dinhi mga kaigsunan, balikon natin, tanawa ang tao na himong sama sa usa ka nato sa pagkahibalo sa maayog sa dautan og tingali. No, karon tingali unya nga ibayaw niya ang iyang kamot. So, lain pagsulti, mukuha siya sa kahoy kinabuhi og mukaon og mabuhi na hangtod sa kahangturan. Ato pa an immortal sinner, no? Walay kamatayon nga makasala. Sa padayon sa Genesis 3 bersikulo 24, iyang gipapahawa ang tao og siya nagbutang og mga kirubin sa silangan sa tanaman sa Eden, no? Og usa ka nagdilaab nga espada nga nagatuyok sa tanang dalan aron pagbantay sa dalan paingon sa kahoy kinabuhi. So gipapahawa ang tao tungod kay siya nilapas. Nahibalo siyang maayo, wala niya buhata mga higalag magkigsunan. So, gibutang ang kirubin sa silangan sa tanaman sa Eden ug ang usa ka nagdilaab nga espada nga nagatuyok sa tanang dalan aron pagbantay sa dalan paingon sa kahoy sa kinabuhi mga kaigsunan. Now, niining mao nga mga sitas sa balaang kasulatan, ang pagkaon sa gidili nga prutas usa ka sala tungod kay kini usa ka pagsalikway sa usa sa pipila nga mga kinahanglanon sa Dios, no? Obedience is so important mga kaigsunan. Kini may dayag nga pagrebelde batok sa balaod sa Dios ug sa iyang otoridad. So pinaagi sa pagsalikway sa sugo sa Dios, si Adan og Iba mipili pagsunod kang stanas og busa nagdalag pa nagbulag tali sa ilang kauglingon
ug ngadto sa Dios. Isaya 59 bersikulo 2 mga higala magkisunan, no? Lagmit naglaom si Satanas nga ang magtiayon magpadayon sa pagkaon gikan sa kahoy sa kinabuhi human sa ilang sala ug sa ingon mahimong dili mamatay nga mga makasasala. Apan gikuha sila sa Dios gikan sa tanaman aron mapugnan kining mao nga kini nga mahitabo mga higalag maigsoon. Dinhi niining adlaw atong mahunduraw masabtan nato mga kaigsunan ang nahitabo didto sa tanaman sa Eden. Balikon nato ang pangutana. Nganuman nga ang pagkaon sa usa ka prutas sa usa ka dili mayong butang alang kang adan ug iba hinungdan sa pagpahawa-pahawa kanila sa gadin mga higala. Dinhi niining maong adlaw ato na pong putlon ang atong pagtuon sa ikasiyam nga pangutana ug hinaot nga inyong sundon o inyong subayon o inyong lantawon sa matag karon ug nya sa matag adlaw kini atong live stream mga kaigsunan. Kung dili mo ka apa sa atong live stream, mubo ra man ni kayo, tagaig pagtagad sa inyo ang pagtan-aw nini aron inyong tan-aw pag-ayo ang resulta sa paglapas ni Adan og ni Iba. Niining mangtak na ako mag-ingon, panalanginan ang matag usa kaninyo sa Dios sa langit. Maayong o daghan kayong salamat kaninyong tanan.